Oh, Oh. Miss, oh, unsa naman na iya? Layo pa gyud kayo, miss. Asa mo gyud inyo ba? Oh. Lah. Chicks, oh. Lah. Chicks, oh. Ako dulan, di tabangan yung bro. Magbugat mo nang di alsa. Diskarte anak kapitabangan ako nag-alsa sa iyang container. Kabugat ay. Kabugat ay. Hi, miss! Oh, Kaya, basin ganahan ka, miss. Tabangan ti ka. Ay ayaw lang. Sige lang iya kay. Kabugat kaayo. Ako lang. Ako lang man niya hinahinayon dito. Atod sa amo ah. Di, tabangan ti ka. Ayaw lang ya. Bugat kaayo ya. Sige lang, tabangan Sige ti ka. lang. Sige lang, naarad Okay naman lang ko ako, ano ya. okay. Ako, kusgan ko. Kabuhat ko, anak. Hatod ti ka sa inyo, ha? Sure Ha? kaya? Oo, okay na, okay na. Okay na. Tabangan ti ka? Sige. Sige, okay na. Salamat kaayo ya. Oh, sad ko nimo ya oy. Uy, okay na kay ngano, makakita kay kayo ng una na gani mga babae gani nga mag-alsa og bugat, makuan ko. Di naanad naman sa Maluoy ko kuana ya kaya mo na ano? trabaho na ako matag adlaw. Ang kuan ba kanang ang lani ba di ko ganahan gud nga may makita ko nga babae mag-alsa og bugat gusto nako nga Oh. ako agi na siyang tabangan. Ina, jud ya, di Oh, oh, sige, sige, sige. sige. Na lang. Sige, ako na. Kaya? Okay na, okay na. Okay na. Ay, sige. Musunod ako nimo. Ah, sige. Una ko ha. Oo. O sige, araw lang diri unahan. Oo, sige. Amo ha, sige. Yan ra, ira. Okay ra? Oo, okay ra. Si hapit naman gid kita ya. Ari lang diri ya oh. Oo, sige, hapit na. Unsa man ya, okay ra kaya? Sige lang ya, duol na bitaw kita ya. Aran dra unahan niya oh. Dahil ko oh. Abot na ta. Ah. Kaya ra? Oo, okay ra, gaan ra. Ah, sige, gianan diri ya. Okay ra kaya? Ah, oo, okay ra. Okay ra ka? Oo, okay ra. Aw. Kusgana ni mo yan, no? Oo, anad mo kayo nga trabaho gud. Aw, sige. Maayo. May daan na may gentleman karon. Sao na lang. Grabe layo, asa man ka ng balay aning bayana. Kung kanina na mo inalsa ng katino, piti na bugata, mura nagmabawag akong tuhod. Patay. Kaya, unsa man niya? Kaya ra? Oh, gaan ra man, gaan, oh. Oh, okay ra. Gaan ra, oh, na, madara. Tumukatag kayo. Oh, Oh. Miss, oh, unsa naman na iya? layo pa gyud kayo, miss. Asa mo gyud inyo ba? Ay, doon naman kay kaayo ya. Tay, ganun lang, magsige dolangal naman kayo. Naunsang man taon ay. Ah, pag lagi ko makabarog, miss. Ah, kalisod na di, miss, oy. Ikaw na din na parang dito. Hapit, hapit na jud ya. Ara na gid ya. oh. Makita Sige na lang. nako ang Sige paya. lang, di lang ko. Uli sa ko kay napo ko'y daghang buhaton. Mag-vlog pa ko dito, miss. Ah.